Cutie, cutie, cutie. Dia cutie. Today is another day, so another vlog na naman. By the way guys, keep safe na tanan kay karon is ang Bohol is nagpailalom na sa signal number 1. Always utang magbinantayon guys, labi na kato mga dool sa bahaanan o ilabi na kato mga dool sa landslide area. So karon guys is nami adtuan nga birthday. Bisan gawan uwan, go lang gihapon mi. Charot. Pinoy once said, basta pakas, why makababag? Bitaw, joke-joke ra ni ato ha, bisi mo niniod sad mo dihang katanaw. Bitaw guys, gidala mo gud mi sa maguwang ni Kevin guys, kay karon is nag-celebrate og birthday ang iyang ugangan. And then, nikuwing na lang po ko guys, kay tuan naman si Kevin dito, kay mo'y gipaihaw sa kanding nga ilang alutuon karon. O usapod guys is para sad makalaag ko dito kay wala pa jud ko kadong dito nga lugar. So karon guys is diya pa may mamasuping kay gahawat Manila kay manguyog daw sila ka birthday. So ako na lang pong gibidyohan ng bata kay ang nipon daw is nahuso gabi. So sa mabilisang pangyayari guys is diyan nami sabay sa among pamirdihan karon, which is ugangan sa maguwang ni Kevin. So kay nangaon naman guys is gisugon na lang nako sa Kevin nga siya na lang pakuha sa mong kanon. Pa. So kinahuman na magkanta guys, ang object na yung tagkuha sa cake. Anak ba yan ng mga Pinoy? Samtang gakaon ko sa cake guys, nasa bata diri nga galaway. Galaway sa kong likaon. So ako sa nang gisungog kay syempre sungugan ba yan nga pagkainahan. Pag humanang og tilaw sa cake guys, dili na punta sa mais mo tilaw. Anak man ang Pinoy na unsa gud mo. Tilaw ra na guys, tilaw nga dang dinagko ba. Pinoy gud na unsa ba mo. So nitilaw sa si Kevin guys kung unsa kalami ang mais nila diri. So by the way guys, kani si Kevin guys is mo niya kung bana. Charot lang kinagupuhan. So gipaduol ko niya guys kay mukis daw siya nako. Charot sana all sweet. Pinoy good na unsa pa mo. So pag magkaon guys, automatic idahigda sa pagdiri sa ilang kwarto. Baga agnaw. Anak man ang Pinoy na unsa gud mo. So kanatong man ang bata, automatic sa kamutapad og tuog. Awar gud nang naw ni Maven guys, so arang ipaya jud niya kay di na may sa gawas guys, kay gawat ni Manong, gawat sa sakyanan kay hapon naman muuli na pud mi sa mua. So di arag amo ang sakyan guys. So dinhi ra ko kutob guys. Thank you for watching my videos. Bye bye. Amping mong tanan. God bless.